Programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan, pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras nga programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa punta. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMBFM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakman. Dili pwede pugngan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan, pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Okay, good morning na usab sa ato ang mga tigpaminaw dinhi sa kahanginan diri sa istasyon sa 104.7 Malindang Broadcasting Network. Ani na usab kita sa ato ang tulumanon Deped Edukasyon sa Kabataan. Para na usab tagaan og maayong pag-discuss o pag-ayo gud og paghatag sa mga solusyon sa mga problema sa ato ang module sa ato ang mga estudyante o sa ato ang mga pupils nga naa diha sa tagsa-tagsa na panimalay. Sa dili pa nato kanisugdan ato sang i-greet nato ang ato ang mga opisyalis sa diri sa City Department of Education nga gipanguluhan sa ato ang mabtikon nga Schools Division Superintendent Sir Danny B. Cordoba. Good morning kanimo sir. Sa atong Assistant Schools Division Superintendent si Sir Danny B. Cordoba ug ato ang mga duha ka chiefs diha karon sa CID si Ma'am Peralta ug atong bag-o nga CID chief si Ma'am sa SJOD correction sa SJOD si Ma'am Metoda. Good morning kanyo tanan diha. Good morning. Karong buntaga ani ade akong mga banggiitan usab nga mga bisita karon diri sa math o sa science. Ani diri karon si Ma'am Emmy Arguello o si Ma'am Mila Araw para paghatag og kalambuan sa ato ang mga modules. Ma'am Amy, good morning kanimo, Ma'am Ames. Good morning Sir Dean, good morning sa tanang tigpaminaw labi na sa atong mga ginikanan ag atong mga estudyante sa Deped Pagadian City. Welcome to this program, Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Okay, Ma'am. Murag dugay na mi wa nakita sa microphone. Okay, Ma'am Mil, good morning kanimo, Ma'am Mil. Good morning, Sir Dean. Good morning, Ma'am Ems. Good morning sa tanan natong mga ginikanan, estudyante, ilabi na sa karon sa ato ang grade 10. Okay. So good morning usab diay sa ato ang mga school heads karon diha nga busy gyud kaayo sa ato ang gipahinuyot nato nga face-to-face expansion sa moabot nga pizza 28 na aning bulana hinaot nga nakapreparar na tanan o doon na ni proper nga coordination sa ato ang mga lokal nga kagamhanan o sa ato ang mga lokal nga barangay. Good morning sa ato ang mga barangay captains diha. Okay, so karong buntaga, Ma'am Ims, Mamil, unsay atong unahon ani ang siyensya baka o ang mathematics? Sa mata Sir Dean. Okay. So, Ma'am Ims, kinsa man ato karon nga magtutudlo sa ato ang mathematics? Karong buntaga ang ato ang lesson na maga-focus sa grade 2. Mathematics grade 2 ug ang teacher ani radio teacher nato si Mr. Robifanio Arojo. Teacher ni siya sa Banale Elementary School. So naa siya i-discuss karon kuan ni siya ang iyang lesson about division. Mag-divide og mga numbers. Okay, mga kaigsuonan atong paminawon ang atong radio teacher Mr. Robifanio
Arujo. Okay, technician, take it away. Na naminaw karon dinhi sa atong programa, ilabi na gayod sa mga pinalangga namong tinun-an sa grade 2 ug mga ginikanan. Welcome sa atong tulunghaan sa kahanginan sa Mathematics 2 Quarter 3 Week 2. Dako kaayo akong kalipay nga ikauban ko kamo sa atong pagtuon karon dinhi sa kahanginan. Ako ang inyong magtutudlo, si Mr. Rubifanyo Alcosiba Arojo, nga gikan sa Banale Elementary School, Division of Pagadian City. Kumusta mga bata? Andam na ba kamo sa pagtuon og bag-ong leksyon karong taknaa? Siguraduha nga anaa kamo sa komportabling mga lugar aron mas mapanindot pa ang inyong pagpaminaw. Nakaligo na ba kamo? Nakakaon na ba? Maayo kung mao kana. Karon, sigurado ako nga abtik kaayo ang tanan sa pagpaminaw sa atong leksyon. Iandam ang inyong mga module, lapis o papel sa inyong atubangan. Itapad ninyo si mama, si papa o ang inyong mga igsuon aron mugiya kaninyo sa inyong mga buluhaton. Ang atong leksyon karon kay mahitungod sa visualizing division of numbers up to 100 by 2, 3, 4, 5, and 10 o ang paghulagway sa pagbahin-bahin ug mga numero hangtod sa 100 gamit ang 2, 3, 4, 5 ug 10. Apan sa dili pa nato sugdan, ablihi una ang inyong mga module sa Mathematics 2, pages 1 to 2. What I know ug tubaga kini. Andam na ba ang tanan? Okay. Directions. Encircle the letter of the correct answer. Hatagan ko kamo og duha ka minuto alang sa pagtubag sa maong buluhaton. Hello, human na ba mo? Karon, palihog ipacheck ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa o igsuon nga anaa sa inyong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, A. Number 2, B. Number 3, A. Number 4, B. Number 5, D. Number 6, D. Number 7, B. Number 8, A. Number 9, B. O number 10, B. Insakto ba tanan ang inyong tubag mga bata? Very good. Karon, paklian ninyo ang inyong module sa mga panid 3 to 4. What's in? Activity 1, do it for me. Akong hibawon karon kung nakahinumdum pa ba kamo sa mga konsepto sa division gamit ang equal sharing, repeated subtraction, ug ang equal jumps sa number line na inyong nakatunan sa miagi ninyong mga leksyon. Tubaga ang mga pangutana sa activity 1 gamit ang mga konsepto sa division o pagbahin-bahin. Andam na ba kamo? Alright. Directions. Read and answer correctly the following questions. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo sa pagtubag sa buluhaton.
Kumusta? Humana ba kamo? Karon, ato ng chikan ang inyong mga tubag. Ihatag ang inyong module ngadto ni Papa, ni Mama, o sa inyong igsoon nga anaa sa inyong tapad. Mao kini ang mga insaktong tubag. Number 1. 6 divided by 2 equals 3. Ang sulod sa matag gagmay nga kahon kay tagtulo kahulagway sa tent. Number 2. A. Number 3. C. Number 4. 12 divided by 6 equals 2. Ang sulod sa kahon kay dusik kahulagway sa usa ka butang nga gibahin sa unom ka grupo. Dayon, ang matag grupo adunay tagduha ka butang. Number 5. Ang tubag kay 16 divided by 4 equals 4. Ang sulod sa kahon mao kini. 16 minus 4 equals 12. 12 minus 4 equals 8. 8 minus 4 equals 4. 4 minus 4 equals 0. Insakto ba ang inyong mga tubag, mga bata? Wow! Galing! Karon, mupadayon kita sa what's new sa parihong panid. Nakahibalo na kamo kung unsaon pagpakita sa pagbahin-bahin sa lain-laing pamaagi. Karon, inyong mahibaw-an ang lain na usab nga pamaagi sa paghulagway sa pagbahin-bahin ug mga numero hangtod sa isa ka gatos. Apan sa dili pa, basahon una nato ug sabton ang paragraph o parapo nga anaa sa sulod sa kahon. Magdungan kita. Dakulambugan Elementary School conducted a school-based BSP, GSP, encampment and camporal 2019. There were 18 Boy Scouts and 24 Girl Scouts attended and registered in the camp. The Boy Scouts were grouped into 2 patrols and the Girl Scouts had 3 patrols. One of the activities being done successfully was the cleanup drive held in Barangay Ale Alsre. All Scouters, led by their Scoutmasters and patrol leaders, were able to clean the assigned area and gathered 20 sacks of segregated garbage. Everyone looked happy that they were able to do such great things in the community of Barangay Ale Alsre. Nagustuhan ba ninyo ang istorya, mga bata? Siyempre, nagustuhan. Karon, paklian ninyo ang sunod nga panid sa inyong module sa panid 5. Diha, atong makita ang 5 ka mga pangutana ug mga tubag base sa parapo nga atong gibasa karon. Ato kining basahon ug tun-an. Number 1. How many Boy Scouts had attended the clean-up drive? Ang tubag kay 18. Number 2. How many Girl Scouts were registered in the camp? Adunay 24. Number 3. How many sacks of segregated garbage
had they collected? Ang tubag kay 20. Number 4. What values did the scouters show in the story? Ang values kay cleanliness and cooperation. Number 5. Do you think you can also be a good scouts like them? Siyempre, yes na yes. Kamu pa. Para masabtan pa ninyo pag-ayo ang konsepto sa paghulagway, sa pagbahin-bahin og mga numero, tutuki og tun-i ninyo ang ilustrasyon sa example number 1, dividing numbers by 2. Giingon diha nga ang pag-divide og mga numero gamit ang number 2, gamita ang division facts aron makuha ninyo ang insaktong tubag o quotient. Tun-i ang hulagway sa kahon. Adunay 18 ka mga Boy Scouts. Gigrupo sila sa duha ka patrol. Pila man ka Boy Scouts ang anaa sa matag patrol? Atong iphon ang membro sa matag patrol. Adunay siyam ka Boy Scouts ang matag patrol. Tan-awa ninyo ang division sentence nga 18 divided by 2 equals 9. Ang kanang number 18 kay gitawag kana siya og dividend o numero nga pagabahinon. Dayon, ang number 2 gitawag kana siya og divisor o numero nga mubahin sa dividend. Dayon, ang number 9 mao kana ang quotient o tubag sa division. Ang kanang anaa sa tunga-tunga sa 18 ug 9 mao kana ang simbolo sa division. Nasabtan ra ba mga bata? Okay. Sa example number 2, dividing numbers by 3. Sa page 6 sa inyong module. Iingon diha nga ang division mao ang inverse o bali sa multiplication. Tan-awa ang multiplication sentence nga 3 times 8 equals 24. Gamit ang number line, atong tun-an ang ilang koneksyon. Pila kalukso sa arrow gikan sa 0 paingon sa 24. Yes, adunay tulo ka lukso. Pila ka ang gilaktawan sa matag lukso. Math sakto. 8 ka ang. Ang multiplication sentence ana niya kay 3 times 8 equals 24. Kung pabalik ta gikan sa 24 paingon sa 0, pila man kalukso sa araw? Math tumpak. Adunay tulo ka lukso. Sa ato pa, ang division sentence ana niya kay 24 divided by 3 equals 8. Ang nahitabo kay gibalira ang 3 times 8 equals 24 ngadto sa 24 divided by 3 equals 8. Nakita ba ninyo ang koneksyon nila mga bata? Very good. Pagkaabtik gayud ninyo. Karon, muadto na sadta sa example number 3. Dividing numbers by 4.
Tun-i ang hulagway. Pila kalaray sa mga bata ang anaa sa hulagway. Atong iphon. Adunay upat kalaray. Pila ka Girl Scouts ang matag laray. Adunay unom ka Girl Scouts. Ang multiplication sentence ana niya kay 4 times 6 equals 24. So, pila tanan ang Girl Scouts? Correct. 24 sila kabuok. Pila gani kalaray sa Girl Scouts ang anaa sa hulagway? Okay. Adunay upat ka laray. Unsa man ang division sentence ana niya? Ang division sentence kay 24 divided by 4 equals 6. Sayon ra, di ba? Karon, dire na punta sa example number 4. Dividing numbers by 5 sa page 7. Tan-awa ang gipakita sa hulagway. Ubos sa example number 4. Ug atong basahon ang problem o gumunhap nga anaa sa sulod sa kahon. Dayon, tubagon nato ang mga mosunod nga mga pangutana. Magdungan kita og basa. 20 sacks distributed equally to 5 patrols. How many sacks are in each patrol? Unsa ang division sentence sa problem? Ang division sentence kay 20 divided by 5 equals 4. Unsa usab ang iyang multiplication sentence? Isip bali sa division. Siyempre, ang tubag kay 5 times 4 equals 20. Bansay na gayud kayo kamo. Karon, diri na ta sa katapusang example. Example number 5. Dividing numbers by 10. Mao kini ang pinakasayon sa tanan. Tun-in ninyo ang ilustrasyon sa table. Murara ka o skip counting by tens. Pwede usab nga imo lang ipang-cancel ang mga zeros sa dividend o divisor. Sama pananglitan sa 100 divided by 10 equals 10. I-cancel o palaa ang isa ka zero sa 100 ug ang zero sa 10. Mahimo na kining 10 divided by 1 equals 10. Diba? Dali ra? Sa 90 divided by 10, i-cancel ang tagsa-tagsa nila ka zero og mamahimo na kining 9 divided by 1 equals 9. Sama gihapon sa uban pang mga numero. Basta gamit ang divisor nga 10, ipang-cancel lang ang tagsa-tagsa nila ka 0 para mas dali ang inyong trabaho. Nasabtan ba? Good! Ug karon, paklian ninyo ang inyong mga module sa sunod nga panid. Sa page 8, what's more? Apan sa dili pata magpadayon, timan-i ug ayaw gayod hikalimti kini. Ang paghulagway sa pagbahin-bahin og mga numero hangtod sa 100
gamit ang 2, 3, 4, 5 o 10 kay inyong mabansay kung bansay na kamo sa konsepto sa pagpilo-pilo o multiplication facts sa 2, 3, 4, 5 o 10. Mao kana ang isa pang pamaagi sa pagpakita sa division o pagpilo-pilo. Ang multiplication o division kay adunay dakong koneksyon sa matag usa. Ang division kay mao ang inverse o bali sa multiplication. Sa ato pa, ang pagbansay sa multiplication facts o skip counting sa 2, 3, 4, 5 ug 10 makatabang og dako sa pagkuha sa quotient gamit ang maong mga numero isip mga divisors. Nasabtan ba mga bata? Maayo. Karon mga pinalangga, para mas mapalawom pa ang inyong kahibalo, tubaga ninyo ang gipangayo sa What's More? Activity 2 sa parihong panid. Directions. Divide the equations inside the box. Write the letter codes below to answer the question. Complete the answer below. Alright. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo sa pagtubag sa maong buluhaton. Hello! Humanda ba mo? Pagkaabtik gayud ninyo. Ipacheck na ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa, o maski kinsa nga imong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Paminaw pag-ayo. Number 1 is A. Code S. Number 2 is 5. Code C. Number 3, 9. Code O. Number 4, 10. Code U. Number 5, 8. Code T. Number 6, 3. Code I. Number 7, 7. Code N. Og number 8, 4. Code G. Unsa nga pulong ang napurma mga bata? Correct. Scouting. Pagkamaayo na gyud ninyo. Paklian na pod ang inyong module sa page 9. What I have learned. Activity 3. Complete me. Dayon tubaga. Directions. Read the paragraph and fill in the blank with the correct answer from the box. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo alang sa pagtubag sa maong buluhaton. Humana ba kamo mga bata? Kung mao ka na, ipacheck na pod ang inyong mga tubag sa inyong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, division facts. Number 2, counting by 5. Number 3, multiplication facts. Number 4, quotient. Number 5, division. Pila ang inyong score? Wow! Excellent! Para sa sunod ninyong buluhaton,
paklia ang inyong module sa page 10. What I can do? Find me a partner. Directions. Find the multiplication sentence that will match the division sentence. Write the letter of the correct answer on the blank before the number. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo alang sa pagtubag sa activity. Okay, time is up. Palihog, ihatag ang inyong module sa inyong tapad para matsikan ang inyong mga tubag. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, C. Number 2, E. Number 3, D. Number 4, A. Number 5, B. Nakakuha ba ang tanan og perfect score, mga bata? Very good. Bansay na gyud kayo kamo. Ug karon, mga palangga, kay bansay naman kayo mo, tubagan ninyo ang mga pangutana sa assessment. Pages 10 to 12. Number 1 to 10. Directions. Choose and write the letter of the correct answer on the blank before the number. Hatagan ko kamo og 3 ka minuto alang sa pagtubag niini. Good luck, kids! Unya, kumusta? Human na ba kamo? Alright. Ipacheck na pod ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa, o igsuon nga anaa sa inyong tapad para atong mahibal-an ang inyong mga score. Mao kini ang mga insaktong tubag. Number 1, C. Number 2, B. Number 3, D. Number 4, A. Number 5, C. Number 6, A. Number 7, B. Number 8, C. Number 9, C. Og number 10, A. Ipapalihog ang inyong mga score. Perfect ba ang tanan? Wow! Math amazing! Karon, para madugangan pa ang inyong kahibalo, palihog tubaga ang additional activities. Activity 5 nga anaa sa page 13 sa inyong module para sa inyong assignment. Og mga bata, ayaw kalimot sa pagpasa sa inyong mga module ngadto sa inyong maestra o maestro sa inyong nagkalain-laing mga eskwelahan. Sa makausapa, ako si Teacher Rubifanyo Alcosiba Arujo, ang inyong kugihan ug mapinalanggaong magtutudlo sa kahanginan. Hinaot na magpadayon pa kamo sa pagsunod ug pagpaminaw sa uban pa natong mga leksyon. Daghang salamat kaninyong tanan. God bless and keep safe everyone. Bye-bye! Okay, atong napaminaw ang ato ang math teacher si Sir Arujo. Asag itong gikang eskwelahan to siya, Ma'am Ims. Gikan siya sa kuan. Banali Elementary School. Math teacher. Okay. So karon na sud atong isunod ang ato ang science, no? Mamil, atong science. Yes, Sir Dean. Ang sunod nato nga pagapaminawon karon kay ang grade 10 science. So this will be taken up by teachers from Pagadian City Science High School, Mr. Muhammad Ali Iramber,
Master Teacher 2, and Miss Sabrina Borja, Teacher 3. And ang ilahang competency is describe the feedback mechanism involved in regulating process in the female reproductive system or the menstrual cycle. Sir Dean? Okay. So, technician, take it away. Good morning, grade 10 students. This is your Deped Pagadian EDUKASYON sa Kabataan, your school on the air. We are happy to be with you in these learning sessions. I am Teacher Al from Pagadian City Science High School, your host for today. Are you done eating your breakfast? Are you ready to learn this morning? You now have the energy for our lesson today. But before we start, please get your Module 2 and Science Quarter 3 together with your pen and find a place to sit comfortably while listening to our school on the air. I guess everyone is now ready. Let me introduce to you one of our amazing and competent teachers in science at Pagadian City Science High School. Students and parents, let us welcome Miss Zarina T. Borja, Teacher Zar. Hello, grade 10 students. I'm Ma'am Zar, your radio teacher in Science 10 for today. Before talking about our topic, can you still recall the lesson last week? We discussed the role of hormones in the female and male reproductive system. What are the hormones released by the females? We have 4. The follicle stimulating hormone or FSH, the luteinizing hormone or LH, estrogen and progesterone. FSH and LH are produced by the brain's pituitary gland, while the ovaries produce estrogen and progesterone. For today, you will learn more about the feedback mechanisms involved in regulating processes in the female reproductive system, particularly in the menstrual cycle. To activate your prior knowledge for today's lesson, let's have a quick test. Please turn your module to page 2. Answer Activity 2 entitled Guess What Am I? You will see a picture of an internal female reproductive system. Directions: label the parts of the female reproductive system using the correct term for the word bank above the image. We have cervix, endometrium, fallopian tube, ovary, uterus, and vagina to choose for numbers 1 to 6. To those who didn't get it, don't worry. This means that there are more things that you can learn as we go on our discussion. Teachers are, when a female reaches puberty, it changes one of the noticeably different or what we often call as period. How does this happen? Yes, the menstrual cycle is the monthly cycle of changes in the female reproductive system. It is necessary for the production of eggs and the preparation of the uterus for pregnancy. Typically, the cycle is about 28 days long, although it can be as short as 18 days or as long as 40 days. It often begins at puberty between the ages 8 and 15, and the average is 12, and usually 2 years after breast and pubic hair start to develop. On page 4, you can see the 4 phases of the menstrual cycle, namely menstruation, follicular phase, ovulation phase, and luteal phase. What happens in these phases, teachers are? For the menstruation phase, this is the time of bleeding or the period.
wherein the internal lining of the uterine wall or the endometrium, along with other secretions from the body, are eliminated through the vagina when an egg from the previous cycle is not fertilized. Because pregnancy hasn't taken place, levels of hormones estrogen and progesterone drop. This phase usually lasts between 3 to 7 days. The first day of a woman's period is considered day 1 of her menstrual cycle. How about the follicular phase? Okay, for the follicular phase, this phase begins on the first day of menstruation, but it lasts till the 13th day of the cycle. It starts when the hypothalamus sends a signal to your pituitary gland to release follicle-stimulating hormone. So this hormone stimulates your ovaries to produce around 50 to 20 small sacs called follicles. Several follicles start maturing in the ovaries, but only the healthiest of these maturing follicles will complete maturation, and the rest will eventually deteriorate and disappear. So the mature follicle sets off a surge in estrogen that thicken and build up again in the lining of your uterus. This creates a nutrient-rich environment for an embryo to grow. How about the ovulation phase? Ovulation phase. Rising estrogen levels during the follicular phase triggers your pituitary gland to release luteinizing hormone. This is what starts the process of ovulation. Ovulation is when your ovary releases a mature egg. The egg travels down the fallopian tube toward the uterus to be fertilized by sperm. The ovulation phase is the only time during your menstrual cycle when you can get pregnant. Ovulation happens at around day 14 if you have 28-day cycle right in the middle of your menstrual cycle. It lasts about 24 hours. After a day, the egg will die and dissolve if it is not fertilized. Oh, I see. How about luteal phase? During this stage, the uterus is ready to receive a fertilized egg. The egg usually takes 3 to 4 days to reach the uterus. If the egg has been fertilized by a sperm, it attaches to the thick blood-filled lining of the uterus. This is the start of pregnancy. If an egg is not fertilized, the egg and the lining of the uterus breaks down. The extra blood and tissue leave the body through the vagina, and the woman begins her period. So this signifies the start of another cycle. This is the cycle that the female has to undergo each month. Teacher Czar, do menstrual phase and follicular phase overlap? Yes, they do. How does being moody, the female, is associated with the menstrual cycle? This happens because of the changes of the hormones of the female body. Aside from that, there are changes physically such as breast tenderness and swelling, diarrhea or constipation, bloating and gas, headaches or backaches, cramps, fluid retention, fatigue, and vertigo and acne. So psychological changes are also noticeably such as aggressive behavior, irritability, trouble sleeping, either too much or too little, difficulty concentrating and remembering, stress, anxiety, changes in appetite, reduced libido, mood swings, and depressions or sadness. Now I know. You're right. How is it so far, students? How did you find the discussions?
If you think there's a need to go over the lesson again, yes, you can always go back to before the module will be returned to your teacher. Now it's time to answer the remaining activities. Students, turn to page 7 for the activity 4. Answer completely part A and part B. For part A, the directions complete the sentences below by filling the blank with either stimulate or inhibit. And for part B, fill in the missing words in the paragraph by underlining the correct word. Now, let's check your answers. For activity 4, part A, number 1, FSH stimulates the production of estrogen. For number 2, estrogen inhibits the release of FSH. For number 3, estrogen stimulates the output of LH immediately before ovulations. Number 5, progesterone inhibits the productions of FSH and LH. And for number 5, FSH stimulates the growth of the ovarian follicle. For activity 4, part B, yes, teachers are? Okay. For activity 4, the anterior pituitary gland produces FSH, which causes the development of a follicle in the ovary. As the egg develops inside the follicle produces the hormone estrogen, and it causes growth and repair of the lining of the uterus wall. Estrogen inhibits the secretion of FSH. When estrogen rises to a high enough level, it causes a surge in LH from the pituitary, which causes ovulation, where an egg is released from the follicle. The follicle becomes the corpus luteum, and this produces estrogen and progesterone, which inhibit FSH and LH production by the pituitary. Progesterone maintains the uterus lining. If the egg has not been fertilized, the corpus luteum dies, and progesterone levels drop. This causes menstruation, where the uterus lining breaks down. This is known as having a period. Did you enjoy our discussion today? Great! How about the activities? That is incredible. Now you know the feedback mechanisms involved in regulating the processes in the female reproductive system, particularly in the menstrual cycle. Now, my dear, I hope you learned a lot while enjoying the lesson. You still have other activities in the module to further enhance your knowledge. Please continue answering the remaining activities and assessment. If you have difficulty, feel free to contact your teacher to help you. Thank you so much until the next radio lesson. Such a pleasure to be with you, teachers are. Thank you for being with us. Important reminders to everyone, now that we are experiencing a global health emergency brought by COVID-19 pandemic, it is just right to take utmost care of our health, practice self-care at the same time, rekindle our commitment to taking good care of our studies. Once again, this Okay, atong napaminaw ang ato ang mga scientists dito sa tong eskwelahan, ma'am. City Science High School. Okay, sa Pagadian City Science High School. Unsa ganito ilang topic, Mamil? It's about the menstrual cycle. So we asked our students to describe the feedback mechanism involved in regulating process in the female reproductive system. Okay, so na-explain gito nila ayo, Mamil, no? Yes, sir. Oo, okay, ang maayo kay pagka-discuss ang ilahang about sa fertilization, Ma'am Ims. Sa imong kuan nang naa, Ma'am Ims?
sa science ni Oh, kaning ato ang kuan nato karon, kaning ato ang lang topic nila nga about sa Yeah, menstruation. Common to all of us. Yeah. girls. kana noon sir din importante jud nga mahibaw-an labi na gyud namong mga babae no kana mga menstrual cycle koy unsay buhaton sa mga babae-an og aware pod sila. That's part of kuan sex education og ang ilahang hygiene. Okay. So, alas 9:02 na mga higala dinhi sa to ang 104.7 nga edukasyon sa kabataan. So, Mamil, wala nang katay oras sa imong parting word nimo, Mamil. Okay, salamat sa tanang mga naminaw karon, especially ang ato ang mga grade 10 students with their parents. I hope nga naayud tayo nakakon. So, again, thank you to Mr. Muhammad Ali Iramber and Miss Sarina Borja from Pagadian City Science High School. They really explained well how menstrual cycle is the process the process of the menstrual cycle. Okay. So, Ma'am Ames, parting words na to. Again, daghang salamat no sa ato ang tigpaminaw o labi na gid atong mga estudyante kay kana gid sila mo importante karong panahon na no nga makadungog sila sa ato ang instruction sa radio. Daghan pong salamat sa sa mga teachers na nag-effort gid og maayo para lang mapaabot na nila sa mga kabataan nato no ang leksyon nga dapat unta ang sa classroom magkita unta sa mga bata pero tungod kay pandemic man so naatay module nga padala sa ilaha og ang effort sa teacher sa pag-discuss na no paghimo sa script. So daghang kaayong salamat og sa tanan nga division personnel og mga ginikanan. Thank you very much. Okay. So, sa ngalan sa amo ang Schools Division Superintendent Sir Danny B. Corduba, kami na usab sa kauban ako diri si Ma'am Ime Arwilio atong Public Schools Division atong Public School District Supervisor ug atong Education Program Supervisor si Ma'am Mila Araw. Kami ingon daghang salamat sa inyong pagpaminaw og sa sunod na usab nga higayon. Hasta la vista. Good morning. Daghang salamat.